Day. My dear brothers and sisters in Christ, kumusta mong tanan? Happy Sunday ka nato ug Happy Valentine's Day. Pitsa 14 sa bulan sa Pebrero ug karong mga karong adlaw atong gisaulog ang Valentine's Day ug kabalo mo mga igsoon ko ni Kristo nga sa Japan ang ilang Valentine's Day dili lang February 14 kung dili duha tungod kay nagsaulog sila sa 14. I think ang lalaki may muhatag sa babae, and then sa lahi pod nga pizza ang babae pod na pod may muhatag sa lalaki. So ingon ana sila didto. So welcome sa atong tulumanon karon, ang atong pamalandong karon live, og tungod kay Valentine's Day man karon igsoon higala, pinasahi nga topic ang atong giandam karong gabi una para sa inyo ha. Apan sa dili pa sa makausa tungod kay adlaw Domingo karon, hinaoton ta nga na-bless mo karong adlaw, labi na sa atong santos nga ebanghelyo, no, kaganiha, og nakapamalandong kita, nakasimba kita, og karong gabi una, brothers and sisters in Christ, ato ang hisgutan ang mga butang nga makapalambo sa relasyon nato, no, sa pamilya, sa banag sa asawa, sa anak, sa higala, no, sa bisag unsa nga klase nga relasyon atong hisgutan karon, unsaon kini pagpalambo og nganong taliwala nga aduna moy gugma sa usag-usa, pero nganong daghan mang higayon nga ang taong nahigugma makapasakit man gihapon sa iyang hinigugma. So ingon ana siya mga igsoon, no. So sa dili pa akong itimbaya ang akong brothers and sisters sa akong charismatic renewal, labi na sa atong mga kaigsuonan diha sa may Isti ug Westi nga bahin sa Misamis Oriental, no. Ang ako mga kaigsuonan sa charismatic renewal, kumusta mo tanan igsoon? Happy Valentine's Day kaninyong tanan. I hope anaa mo sa maayo nga kahimtang og ingon na usab labi na sa atong mga lideres, no, sa charismatic renewal nga kanunay nagpadayon sa pagpaningkamot, no, sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Hi day ko sa akong mga igsuon, akong mga kabatan-onan diha sa may Bubuntugan Parish nga active og dasig kay sila, no, sa ilang mga mga activities diha. Ing mausab sa may Lagunglong nga kanunay na akong makita ang ilahang mga aktibidades nga gihimo. Dili sa pagpalupig ang parokya sa Claveria sa ilang mga activity nga gihimo, no. So dili lang sa ako mga kauban sa charismatic renewal, igsuon, higala, kapamalandong, kung asa ka man nga grupo na bilong, o kung asa makakaron, happy Sunday diha kanimo, happy Valentine's Day. So karong gabi una, higala, ako ding itimbaya pod ang akong mangho diha sa may Bulwa nga kanunay nagsunod sa ning maong programa, Alin og Rona, nga mausab sa happy Valentine's Day pod ay sa akong wife, no, si Sheila May. Happy Valentine's Day, si Bibi, no. O sa atong mga kaigsuonan nga naabot ni atong pagsimba, Luzon, Visayas, Mindanao, kung asa ka man sa suok sa kalibutan, igsoon, higala ka pamalandong, kung nagtan-aw ka karon, happy Sunday kanimo, may gabi kanimo, may adlaw or may udto bakha kung asa ka man karon. So sa dili pa nato sugdan ang atong pagpamalandong karong gabi una, higala ko tuguti nga samang mao gihapon nga kahigayunan, akong i-share ning nga kanta, no, para sa inyo ha, para pahinungod ni sa atong ika-500 katuig sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Sa atong pagbalik, atong sugdan ang atong pagpamalandong. Salvation to the rest of the world is
Alright, so sa makausa, may gabi ka natong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Og sa atong pagpadayon sa atong pagpamalandong karong gabi una, atong sugdan pinaagi sa ato ang pag-ampo, no? Pagpangayo og giya sa Ginoo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo langit nun, tuburan sa gugma, kaayo, tuburan sa tanang butang, kami na nga muyo, nagadayeg o nagapasalamat kanimo nining kaghabion nga magihatag kanamo. Langit no namong amahan ania kami karon ning takna sa pagpamalandong ug himoa Ginoo nga imo balang espiritu imo untang ibobo sa tagsa-tagsa namo kahuna-huna o kasing-kasing. Ginoo, ipadayag ang imong gugma, ipadayag ang imong mensahe karong gabiuna ngadto sa imong katawhan. Tanduga ang among tagsa-tagsa namo kahuna-huna o kasing-kasing. Hawani among tagsa-tagsa kahuna-huna. Himoa Ginoo nga ang pulong nga imong mensahe nga among isgutan karon, imong pulong ug dili akong pulong. Himoa usab nga katong mga naminaw nagsunod nimo ang programa Ginoo, makadawat ni imong mensahe ug masabtan pinaagi sa kaalam nga imong ihatag diha kanila. Langitong amahan, himoa usab nga kini maong takna nga balaan nga din ikaw nakig-uban kanamo. Nga bisan asa man sila karon, naa man sila sa layo o sa duol, langitong amahan kami nangamuyo nga among masinati ug mabati ang imong presensya karong gabiuna. Ang tanan Ginoo, among gipangayo ug among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak among Ginoong sa Kristo uban usab sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Okay. So brothers and sisters in Christ, kapamalandong, ang topic nga atong hisgutan karon, usa ka topic nga diin naghisgot about sa relasyon nato sa atong isigkatawo. Now, every Valentine's Day, makita nako sa Facebook, magbaha ang mga post sa mga bulak, mga chocolates nga gipanghatag, no, gikan sa mga hinigugma ngadto sa mga tawo nga ilang gihigugma. Pero ang akong pangutana igsoon higala,
after sa Valentine's Day, kumusta man ang atong relasyon? Kumusta man ang pagpadayag nimo sa gugma nimo diha sa imong hinigugma? My dear brothers and sisters in Christ, padumdum lang, ang Valentine's Day kausa lang sa isa ka tuig ug dunay daghang mga adlaw nga dunay chance or diha ang dakong chance nimo nga diin imong mapadayag ang imong gugma diha sa imong hinigugma. Pero maigsoon, daghan kog mga kaila, daghan kog mga tawo nga nahibaw-an nga love nila ang usa ka tao. Pero dunay mga higayon nga ah dili maayo ang dagan sa ilang relasyon. Hantod kay karon, makaingon ko nga tingali love nila ang usag-usa pero dili maayo ang dagan sa ilang relasyon. Dunay mga uban nga relasyon nga nagkakabungkag, gakaputol, relasyon nga dili malipayon. Mo bitaw na nga dunay mga hugot nga atong mabasahan sa social media. Tungod kay ah tungod sa mga kasinatian, no, nga nasinati sa nagkalain-laing mga tao. Ingon pa sa akong higala, ah yan yung gi-share sa ako before Valentine's Day, I think 4 years ago, nga pa niya. Ngaya, ang gugma mura og bagyo. Ngano? Tungod kay may lang sa sinugdanan, kusog kaayo. Pero pila paglabay sa pila ka panahon, mohinay ni kay mobalhin sa lain. So naniingon ana nga mga hugot igsoon higala no kapamalandong. Pero unsa man gyud ang hinungdan nganong duna may di pagsinabtanay sa mga tao nga puros monta sila bibati og gugma. By the way, speaking of gugma mga igsoon, ang gugma nga tuburan sa tanang gugma mao ang gugma sa Ginoo. Siya mao'y unang nahigugma nato. Siya ang unang mipabati siyang gugma nato. Ug mao'y hinungdan nga kita mibati usab nining maong gugma. Ang gugma nga niya nato karon igsoon higala tipik lamang kini sa gugma sa Ginoo nga gipabati ka nato. So kung kung atong tan-awon mga igsoon, mga kapamalandong, diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kitang tanan capable sa paghigugma. Usahay lang dunay mga higayon na kining maong gugma mawala tungod kay masapawan kini sa laing mga butang. Masapawan sa kasilag, masapawan sa kapungot, kayugot, pagligot, kaligot-got, ug uban pa. So, ingon ana ang kahimtang o kasanatian sa mga tao. Pero karong gabi una igsoon, higala, ang atong tun-an unsaon man nga mo-improve ang atong relasyon. Tungod kay kinahanglan man ni siya igsoon, higala, no? Di ba ang duha ka pinakadako nga sugo, paghigugma sa Ginoo o paghigugma sa atong isig katawo. Unya ra ba kining paghigugma nato sa atong isig katawo kung apektado ni usahay kung dili maayo ang gugma sa atong isig katawo, usahay maluyahan pud ta, maapektuhan pud ang atong pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo. Usahay do na mahimok kining babag. Do na bitoy mga relasyon nga especially sa mga batan-on nga doon yung mga batan-on nga ako pong gakabantayan mga kailan ako or unsa ba no katong mga time nga doon na sila karelasyon sa ilahang panahon o oras sa ilang kinabuhi wala malimot na sa time paghatag time sa pagpakita sa gugma diya sa Ginoo. Pero kung kuan kana bitong ah kana bang bulagan bitaw sa uyab or wala si uyab anong panahona, bato-bato sa langit ha ang tamaan, wag lang magalit. Ang nitabo mga igsoon, aya pa nga makahuna-huna nga makadumdum, uy naday koy community. Aya pa makadumdum nga makasimba or maka-worship sa Ginoo. Doon yung ingon ana brothers and sisters in Christ. Pero karong gabi una ato ning tan-awon no. Ang akong topic nga giandam nato karon mao kini no
The Five Languages of Love by Gary Chapman. So, maigsoon nganong dunay mga tao nga dili pag sinabtanay because ang matag tao di ay doon na siya kaugalingon nga lingwahe or language sa paghigugma. So, palahi-lahi ang matag tao. Bisa pag mingon kasi mong partner karon nga soulmate yun ako ni, pareho mi gusto, pareho mi gingon ani, pareho mi plano. Igsuon, higala. Lahi ang iyang language, lahi ang imo. Pero nganong ang matag relasyon, doon na may dili pag sinabtanay, because si lalaki, ni gamit siya siyang kaugalingong language ngadto sa babae. Si babae po migamit siyang kaugalingong language ngadto sa lalaki. O di ba kaha ang usa ka mama migamit siyang own language ngadto siyang anak. O ang anak migamit siyang language ngadto sa iyang ginikanan. So tungod ni ani igsuon higala dili pag sinabtanay because lahi ang language sa isa, lahi pud ang language sa isa, then ila kining gigamit sa pag-communicate, sa pagpadayag sa ilang gugma, ang nahitabo igsoon higala dunay pag-away, dunay pag sinabtanay. Okay. So siguro ang uban kabalo na ani, no? Kabalo na ani ang uban. Pero gusto lang nako nga kanang i-emphasize ni nga tema karong gabi na. Okay. Ready na ba ta? Okay. Ang una nato nga lista dinhi kani words of affirmation. Sa may pasabot ani maigsoon. Adunay mga tao nga kung imuha ning ipadayag ang imuhang gugma pinaagi sa imong pulong, lipay na kay sila ana. No, importante nila ang imong pulong. Dawi ka mo appreciate sa iyaha. Dawi ka mo istorya o mga positive things para sa iyaha. Kana siya nga butang importante kay niya sa iyaha. Kana bitong doon na siya problema niya, i-encourage nimo nimo tambagan, i-encourage nimo nga mo na nga naara ko nag-uban sa imuha. Sus brothers and sisters in Christ, niya anang higayuna, lipay na kay siya ana, no? Mao na ang because mo na iyang language mo ni ang gipangita. Wala siya nangita ng uban pa kundi ang iya lang madugusto madunggan sa imuha nga na-appreciate niya ang imong gibuhat. Kining maong language kung ang imuhang partner muna imong ang iyang language igsuon higala ang pag-ingon og I love you nimo sa iyaha. Dako kayo kana bang epekto or importante kayo para sa iyaha. So kung ma-express nimo ang imong love sa iyaha pinaagi sa pag-appreciate sa mga butang nga iyang gihimo, higala 100% ikagarantiyan ako sa imuha kana gyud malipay siya sa imong gibuhat. Sample no sa balay. Sample nato. Kana bitong doon na kay kauban sa balay na lisod kaayo nimo siyang suguon, no? Lisod kayo mo suguon. And then one day nakita nimo siya nga ni trabaho. Inyo sa may maghimo. Ang nung gihimo ninguning ka nga, ay salamat bulanon baron kay naglimpyo lagi ni siya karon o nitabang lagi ni sa balay. Maigsoon kung ang iyang love language words of affirmation di na gyud to mo usab, no? Di na to mo usab, discourage na to, no? Doon mga taong iyon ani nga bisan pag pila ka gifts ang imong ihatag sa iya ha, bisan pag pila gibuhos ang imong kada bitong tingala ka sa relasyon nga miingon
Grabe na nimong paningkamot, trabaho ka para sa imong pamilya, gibuhos nimo time no para sa iyaha, and then mga okasyon sus karon gihatag pud kog flowers, mahal kayo tag 1,500 tag 2,000 ang flowers karon. Kung gusto kag bongga-bongga nga flowers, and then one day ingnon na din kaniya nga dili naman ko nimo love. Di ba? Usahay masakitan ka. Say dili love, grabe ang akong paningkamot. Pwede nimo kompyutan nimo. Grabe na akong paningkamot. Tagsayo ko mauli sa balay. Muni, muna. Unya, basa-basahaw lang ko nimo nga kanang dili ka na ko love. Murag lisod kayo na ako na dawaton. So doon yung mga yung anak mga igsoon. Unsa may kontra? Unsa may maka kontra aning kuan? Kuni ini mga igsoon. Kani magong sa words of affirmation, dili dili uso sa iyaha ang panultihon nga kanang action speak louder than words. Dili siya ang action, ang iyaha words gyud ang iya. So nga na siya mga igsoon. So uh, kung ang imong partner mao ni ang iyang language, dapat kanunay nimo siyang i-appreciate. Usahay manggod pag abot sa balay, ang kahitabo mga igsuon ko diha ni Kristo nga mas maayo tang mas grabe ta mo kada bang mag-focus ta sa negative side nato. Labi na magnag dayon ka. For example, bana or asawa, example na ko ni ito kay mauli niya. Pag uli na nakainom, kasabaan, ana yaw-yawan, dili gyud na mag-work kung dinhi na ang iyang language sa words of affirmation. Imuhang higala kauban sa trabaho. Doon may mga kauban nga kanabang importante kay sa ilaha ang mga words nga mong istorya kanang encouragement nga mga words, mga message. Doon yung mga tao labi na kanang sa birthday nga maghatag ang message sa iya bisag imo lang tong gisulat. Kuan kayo kanang dako na kay tuog impact sa iyang kinabuhi. So nga na ang words of affirmation. Okay. Number 2. So may number 2 na to. Sige, silipon na to ang number 2. Atong number 2 maigsuon kay quality time. Na dunay kuan, dunay istorya sa tinuod daw ni nga hitabo nga ang mga experts nag-survey sila kung pila ka oras ang ginahatag sa mga papa ngadto sa ilang mga anak. Somewhere in US ni daw siya nahitabo. And then ang maong survey, ang tubag sa mga papa namingon nga 30 minutes a day ha, per day pila man. So naiwan nga 30 minutes, no namingon nga 20 minutes a day. Pero ang mga experts, mga igsoon, makapamalandong, wala sila makontento sa tubag sa mga papa. So, sige, himo nila. Nagbutang silag aparatos sa sanina sa mga papa para or sa mga bata baka to nga matanaw gyud nila pila gyud average nga time ginahatag sa mga papa sa mga bata. Kabalo mo igsoon pila? Ang survey nag-ingon 20 seconds. 20 segundos lang ang average nga ginahatag sa mga papa na time ngadto sa ilang mga anak. Higala igsuon kung ang imong anak, imong kapikas, imong higala, ang iyahang language is quality time or focus time together, no? Spend kag time nga kamundo ha. Maigsuon bisan unsaon pa nimo pag-ingog I love you kada adlaw. Bisan unsaon pa nimo pag-appreciate ang iyang gihimo. Bisan unsaon pa nimo og hatag og kanang message nga makapa-inspire sa iya. Pero kung iyang love language, quality time, dili na mag-work sa iya. Posible ingnon pa ka, may lamang ka sa istorya, wala man sa buhat. Ngano? Tungod ka iyang love language, quality time. So, unsa may pasabot kung quality time? Ingon pa nila, nga the best expression of love is time. Time. Doon na kay time sa imong pamilya. Doon na kay time sa imong anak. Doon na kay time sa imong kapikas.
doon na kay time sa imong higala, no? Because unsa may pasabot aning quality time? Ang pasabot ani mga igsoon is giving someone your undivided attention. Kanang pag-uli nato sa balay nga nagtan-aw ta sa TV, nagtapad tuod mo, nag-uban tuod mo, nya ang inyong gitan-aw TV, quality time ba na? Matawag ba nato ni quality time? Maigsoon, I doubt kung quality time ba tawag ani. Because para sa ako ang quality time nga gipasabot dinhi is paghatag og undivided attention. Mabitaw nang dunay panultihon nga nag-ingon nga diha daw sa talad sa kan-anan, importante kaayo ang pagdungan og kaon sa usa ka pamilya. Tungod kay sa matag higayon ng usa ka pamilya nagdungan og pagkaon, ang sa matag kaon daw niini ilang gisiminto ang ilang relasyon. Kabalo mo igsoon nganong ang mga negosyante kung doon na sila imit nga other negosyante or doon na sila transaction nga buhaton nganon didto man gyud sa restaurant or sa coffee shops because doon na ni si connection, no, ang pagkaon igsoon higala diya sa atong balay dili bakha nga well mangaon ta imbes kay time nga quality ang atong ihatag makaistorya mo makapangumusta ka sa imuhang mga kauban sa balay sa imong mama sa imong kauban sa balay sa imong anak pero ang gihimo nato ang atong topic about sa salida, about sa TV, about sa unsay mga nahitabo, no? So ang nahitabo mga igsoon, walay gitawag og quality time. Pero kung ang imong hinigugma, higala, igsoon, quality time ang iyang love language, iya ning pangitaon ang quality time nga gisgutan diha. So, anti kayo ni, no? Husband and wife, when was the last time na nag-date mo kanang after sa inyohang kaminyoon nga doon na mo'y date nga kamurang duha. Doon na ko'y kaila ani, kauban ako sa trabaho, higala, kapamalando nga, ganahan kay ko kay itong mga time nga gamay pa ilang baby, gahatag jud sila og time nga maglakaw sila nga sila rang duha. No? Quality time nga sila rang duha. And usap pud ni sa akong ginasunod, ginadream nga bang doon na kay weekly dates or monthly or weekly dates no sa imuhang kapikas or family dates nimo kay sagara ra ba gyud sa mga magtiayon no kung doon na ni bata ma-focus na dayon didto sa baby ang tanang atensyon sa mama ug sa papa nalimot sila nga ang gugma nga ipadayag sa mga anak nagdepende kini sa kalig-on si relasyon o gugma pod sa bana ug sa asawa. So ingon ana siya mga igsoon. So quality time dili lang during Valentine's Day nga pag Valentine's Day dunay dates no mahimo every week no dunay dates. So ingon ana siya brothers and sisters in Christ. When was the last time na kay date sa imong anak or sa imong mamag imong papa imong gitreat nangaon mo or bisag sa balay when was the last time igsuon nga while nagkaon mo and then ang inyong gisgutan is about sa inyong family di ba kanindot nga dili unsa nga dili ang balita man yung topic kun dili ang pagpangumusta sa matag usa mga mama mga papa when was the last time nga nag nangumusta ta sa namusta mo sa inyong mga anak kumusta ang ilang pag-eskwela kumusta ang ilahang love life or mga anak when was the last time nga nangumusta mo sa iyong mama o sa iyong papa. So, importante siya. Ang paghatag og time, paghatag og undivided attention para sa imuhang hinigugma. So, ang una is words of affirmation. Pag-appreciate, pag-encourage, no? Pagpakita, pag-express sa imong gugma sa usa ka tawo pinaagi sa imong pulong. Number 2 is paghatag og quality time, undivided attention sa imong gihigugma. No. Okay.
So, number 3. Sa may number 3. Ang number 3, brothers and sisters in Christ, is receiving gifts. Dunay mga tao nga bisag unsaon pa nimo nag I love you kada adlaw, bisag hatagan pa nimo nag time, undivided attention o quality time matag adlaw, higala dunay mga tao nga dili kana ang ilang gustong mahitabo sa ilang kinabuhi because dunay mga tao nga ang pagdawat og usa ka butang mo'y makapalipay niya. Now, dili man ngun nga kani nga klase nga tao kanang gusto gyud og kanang naay madawatan, mahalon or unsa. No, dili mag-matter siya mahalon man na og baratohon ang gihatag basta gihatag sa iya, gi-value na niya. Ngano man ingani mga igsoon. No, brothers and sisters in Christ, igong pa nila, gifts are symbols, simbolo sa usa ka kanabang unsa ang value sa inyong friendship ug unsa ang value sa usa ka tawo. Doon ako'y kailaan ni nga iya kong gipakitaan sa iyang wallet. Simple kay nga wallet igsuon higala. Pero ingon pa niya, mo ni ang pinaka-best nga wallet nga akong gidaladala nga dili nako pwedeng ibaylo sa pinakamahal nga wallet. Niana ko sa iya nga ngano man di ay unsa man na ana nga wallet sa ubang mga wallet nga mahalon. Ingon pa niya, kani nga wallet hinimo ni sa ako ang papa. Akong papa yun mismo naghimo ani. So doon mga anak nga mga tao, mga igsuon nga gi-value nila, no, mas malipay sila nga hatagan og gasa or usa ka butang kaysa quality time nga imong gihatag og sa pag-appreciate nimo. So, brothers and sisters in Christ, kung ato diayng pamalandungan nga ang gasa nga atong ginahatag, dili siya kanang basa-basa lang gasa, no? Og kini nga klase nga tao igsuon higala. Sa ako nang gikaingon, wala siya nagtan-aw sa kamahal sa imong gihatag og kabarato kundi unsa ang thoughtfulness nimo og ang imong effort nga imo ning gihatag sa iya nga gift. So, higala, hunahunaa ang imuhang hinigugma kung ingon ani ba, no? Mo ba ni ang gift nga naa sa iya ha? Mo ba ni ang language? Mo ba ni ang language nga naa sa iya? Kay kung naa ni sa iya igsoon higala, ayok kabalaka nga sa din ni kinahanglan ko maghatag. No. For example, karong Valentine's Day. Kung kini ang iyang love language pag-receive og gifts, bisan pag dili ka mopalit atong tag 1,000, tag 2,000 nga bulak, bisan pag mopalit kag unsay pinakabarato nga bulak karon, ibutang ta lang 300. Pila ang bulak karon nga pinakabarato. Butang ta lang pinakabarato 300 or 500. Dili mag-matter sa iya ang kantidad, kundi ang para sa iya nalipay ko kay gitagaan jud ko niya og flowers or gitagaan jud ko niya something, meaning importante day ko sa iyang kinabuhi. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ. Okay. So ikaupat, so apil ta mahuman na. Unsa gito una? Number 1 is words of affirmation. Number 2, quality time. Number 3, receiving gifts. O ang number 4 nato, okay, mao ni, acts of service. Doon na istorya sa usa ka managtiayon nga ang asawa nangumpra siya sa usa ka department store siya gikan or supermarket baka ha. And then pag uli niya sa ilang balay, nataksi siya dahan kay siya kinumpra. Nakita siyang bana. Nagkalisod siya alsa. Mingon siya, "Hi, honey. Oy, honey. Sus buutan jud kay ni kabuutan jud kay ni akong asawa, oy. Kay kanabang gawas nga kugihan manggiunahon pa gyud." No? So grabe kanya na-appreciate niya ang gihimo sa iyahang asawa, pero di ay hunahuna siyang asawa. Sige lang ang istorya diha, may pagtabangan ko nimo dinhi. So ingon ana siya igsuon higala. So
Tungod kay ang love language di ay sa iyang asawa is acts of service. Dunay mga tao igsuon kapamalandong nga bisan pag puno na nimo butang gifts ang iyang balay, bisan pag kada adlaw ka mohatag quality time sa iya, bisan pag kada adlaw ka mo text sa iya, mag-encourage sa iya, igsuon kung ang iyang love language acts of service, baliwala ng tanan. So, kana bang importante kayo ni maigsuon, no? Ingon pa nila, luoy ang imuhang partner or imong hinigugma kung ang iyang love language acts of service pero ang imong gigamit quality time or words of affirmation. Acts of service igsuon dinhi na mugawas tong giingon nga action speak louder than words. So mas importante siya ang action. Kung sa balay pa na, no, ah kinahanglan mo tabang ka sa mga trabahoon sa balay. Mga anak, tanawa daw ang inyong mama, no? Basig mauni ang ilahang love language. Mas siguro nga sige yaw-yaw kay patabangon jud ka sa trabaho sa balay basin ang iyang love language is acts of service. So dunay mga tao nga ingon ani mga igsuon nga mas ganahan siya imong boss siguro basin, no? Wala kay siya nagkinahanglan sa imong maayo pagka-present nga report nimo pero iyang makita mas malipay siya kung makita niya nga ni kuan ka ni nakita niya nga nakay effort yung gihimo para sa usa ka project o di ba ka sa inyong balay, no, pag abot sa imong mamag imong papa kapoy kay sa trabaho imo ba kang gitimplahan og kape or nitabang ka sa pagpanglaba or pagluto ba kaha, that's acts of service. So ingon ana siya higala ingon ana siya igsuon. Okay, amen. So di ay dunay mga tao nga ingon ani ang gusto sa kinabuhi. Ngani ilahang lingwahe sa ilang gugma nga kung imo ning mahatag sa ilaha, maka-feel sila og love, no? Maka-feel sila malipay sila, no? So acts of service, brothers and sisters in Christ. Sa may last, number 5 na ta. No? Before dito mo proceed sa number 5, ako lang i-emphasize din sa acts of service nga helpful acts are very powerful expression of love. Ako nung dumdumon may igsoon. Ang imuhang kanabang paglihok, pagbuhat og butang nga makatabang sa usa ka tawo, makatabang niya. Powerful expression na gyapon ni sa gugma. Dili lang di ay ng mga message nimo kada adlaw nga imong gi-text-text. Dili lang di ay ang paghatag og time. Dili lang di ay pinaagi sa paghatag og gifts, kundi helpful acts are very powerful expression of love. So, yung ana siya, brothers and sisters in Christ, no? Okay. So, unsa man ang pinakalas, ang number 5, kani siya, physical touch. Dunay mga tao nga katong na-mention ako tong upat, ah imong i-appreciate, imong tagaag quality time, tagaan nimo gifts, napadyo kay acts of service. Buhaton man to nimong upat, pero kung ang iyang love language physical touch, igsoon higala, dili gyapon niya ma-feel nga love jud kay ko, importante jud kay ko. Tungod kay ang iyang gipangita is physical touch. Unsa may pasabot aning physical touch? Igsoon, ingon pa nila nga arms ang atong kamot ba? Ani? Gihimo para mo embrace. Embrace, no? Muhag. Now, ang paghag, importante kayo.
Kay mao maning makaabang, no? Muni makatabang nato, ma-express nato ang love pinaagi sa pag-touch or sa pag-hug sa usa ka tawo. Nga naman gani giingon ana sa internet sa una nga nalimot ko nga para daw nga dunay average pila ka hug ah, per day para daw nga ma-feel nato nga kana maka-feel og love, no, ang usa ka tawo. So ingon ani siya mga igsoon, no, dunay mga batan-on kung natingala ka maayo mo unta pagdala sa ilang ginikanan. Ipa-eskwela, mahalon nga eskwelahan, buutan man ang taang mamagpapa, pero tingala ka nga, murag nagrebelde. Sayo kaayo nagsulod sa relasyon, nya murag mo rebelde na sa mamagpapa, kay mas palabihon pa niya ang iyang hinigugma kay sa iyahang ginikanan o sa iyang pamilya. Usa di sa reason mga igsoon, physical touch. Nabati niya ang physical touch sa iyahang boyfriend nga wala niya nabati sa iyahang ginikanan o sa iyang pamilya. Don't get me wrong mga igsoon, pero dunay mga tao nga ingon ani nga every time nga ihag sila sa usa ka tawo, ma-comfort sila o baka feel sila nga love sila sa maong tao. Now, sa balay, ato dong susihon, when was the last time nagihag nato ang atong mama? When was the last time nagihag nato ang atong papa? Igsuon, bayo na hunalo igsuon. Every birthday, every Christmas, every Valentine's Day, if once a year, brothers and sisters in Christ, dapat every day. Every day, no? Dapat every day. Pero usahay, nakalimtan nato ni, no? Nga kung ang ato di ay loved ones, no? Mauni ang iyang primary language sa iyang love. Soon, higala. Bisan pa unsaon tani mong buhat ng upat nga akong ginganlan kaganiha, dili ni mag-work para sa iya. Because ang physical touch, mao di ay ang gusto niya. Nga nakita niya nga maka-feel siya og love or ma-happy siya, no, kung humahatag ni sa iya. So yung ana siya, brothers and sisters in Christ. Now, diha sa kuan, no, nila nga ang paghag gani, no, ingon pa nila, hugs can make angry people comfortable. Na po'y uban nga ingon dinhi nga kanabang ang pag-touch daw, no, ang pag-touch daw makaparelax kuno sa nerves no, sa usa ka tawo. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, no. Grabe kayo ang pag-design sa Ginoo sa tuwa ba, no. So mo na ang ikalima, physical touch. Dunay kuan na dunay istorya ana somewhere in US gihapon nga gi-eksperimentuhan nila ang mga bata nga bag-ong natao. Now, ang kaning isa ka group sa mga bata, ilang eksperimentuhan nga gikan sa pagkatao gina-touch permente sa iyahang mama. Like for example, ginakugos permente, ano ba? Ginaatiman gyud siya, maka-feel gyud siya nga gina-touch gyud na gyud ang touch sa iyahang mama. And then ang lain nga group is kanang dili kayo siya ginakugos, dili kayo siya kanabang gina-touch gyud nga nang margi atiman sa iyahang mama. Nakabal mo unsa ang result sa maong experiment. Katong mga bata nga perminti gina-touch, ginakugos yang mama, paspas kayo ang development sa ilahang lawas.
dali sila ni dako compared sa mga bata na dili kay ginatouch, no? So mao ni ang sa physical touch mga igsoon. Pero ang pangutana man ani karon nga nakabalo na tan ing lima, usa kining lima, words of affirmation. Kung affirmation meaning ma-appreciate nimo, no? Ang gibuhat sa usa ka tawo, kaya ang pag-appreciate sa usa ka tawo makalipay niya. Number two, quality time. Ang quality time, best expression of love is time. Number three, receiving gifts. Kay naay mga tao nga ganahan ka sila og gift, kay para sila kung tagaan sila gifts, importante kay no, ganahan kay sila dili sa mahalon nga gifts kundi sa effort nimo nga nag-effort ka nga naghatag ng maong butang para sa ila, importante sila. Number five din ang acts of service. Kaya mo tabang. Tabangan ka sa imong problema, tabangan ka sa imong trabaho, sa project nimo, tabangan ka sa imong sa panimalay, na ingon ana. Og ang last, ang physical touch. Ang pangutana ani karon igsuon, unsa man ang imuhang love language? Nasayod ka ba kung unsa ang imong love language? Ug nasayod ka ba usab unsa ang love language karon sa imong partner, husband, sa imong wife, sa imong mga anak? Igsoon, importante nga imo ning masayran, tungod kay once nga imo ning masayran, higala pwede na nimong mapabati ang imong gugma sa iyaha nga dili imong own nga language ang imong gamiton kundi iyang own nga language. Kasagara magud sa ato mga igsoon, kung unsay ato ang lingwahe, mo pud atong ginahatag. For example, ikaw ganahan kay ka nga ang imong love language is ma-appreciate ka. So imo pong sagara mo pud atong gamiton nga mo-appreciate pud ta didto. Pero dili di ay mga igsoon, no? Lahi di ay. So agi kuan guide ana igsoon ni gala, dunay link ana, no? I-search, pwedeng i-search nimo sa internet nga dunay short nga test ana ng mga questions didto para ma-determine kung unsa ang imong love language. Pwede tin mong ansiran didto, and then doon na di result, no, kung unsa ang imong love language. So nga na siya, brothers and sisters in Christ. So igsoon higala, sa ako lang gikaingon, ang reason nga nung ang relasyon dunay pagsinabtanay tungod sa love language nga atong gigamit. We use our own love language para i-express ang atong love sa imong loved ones. Pero di ay dapat ang iyang love language ang atong gamiton para mapakita nato ang atong gugma diha sa iyaha. Amen. So, mo ni siya, brothers and sisters in Christ. Apan sa katapusan maigsuon, maingon ko nga, no, 365 days a year. Tapos kay nang 365 dako kay na nga grabe na nga chance. Siya ro sa 365 wala ta kahimo ani. Pero gusto na ko i-share ning akong kasinatian higala kapamalandong. Now 1995 mo pa mo time nga nakaanhing mig Cagayan because nagsakit ang akong papa. No, sa gamay pa ko kay ang papa mananagat man, uban-uban kong pagpanagat. Kita na ko nga dili mo day sayon mangisda, dili mo day sayon mangitag kwarta sa dagat, tugnaw, ulan, usahay dagko kayong balod. Usahay pa gyud dunay mga gabi nga wala kay makuha. No? Ang dagat paswerte-swerte, usahay sa kagabi swertihon pug ka, maka 10,000 ka, maka 20,000 ka. Pero doon na po yung mga gabi nga wa di kay kuha. So dili siya kuan kanang stable ba ang panudlanan. Pero nganong gi-share nako ni mga igsoon, sa sige na kog uban song papa sa una, makahilak ko sa magtan-aw. Nga mingon ko nga gusto ko motabang sa akong papa. Love na ko akong papa. Pero abi niyo mga igsoon ni Kristo, pamalandong 1995, sakit akong papa. Hangtod nga namatay gyud siya. Pero kabalo mo unsa? Usa sa mga gibasulan nako
sa akong kinabuhi is wala jud ko nakaingon sa akong papa bisag kay isa na lang, pa, I love you. Wala gyud. Kabalo mo kanus ako nakaingon atong time nga akong papa na nasulod sa usa ka box. Na nasulod sa lungon. Perte na akong hilak. Pero atong time nga buhi pa, wala. Usahay igsuon higala ang pag-appreciate sa usa ka tawo o pagpadayag sa imong gugma sa usa ka tawo. Usay dag-on ka sa imong kaulaw. Mga anak, when was the last time yung kag I love you sa imong mama imong papa? Dili ba ka nga kusog kita mag I love you sa text or maingon ka sa imong hinigugma. Pero sa imong mama imong papa, 10 years ago, ang milabay nga wa nakakaingog I love you. Nga na siya mga igsoon. Quality time. Dili ba kaha nga ang atong balay gihimo na lang nato murag boarding house nga mauli na lang ta dihag matulog nga pagkaugma mulakaw ta. Asa man ang quality time? Nakapa maybe ang atong mama or atong papa dunay problema. Pero when was the last time nga nangutana ta nga doon na ba siya problema? Maybe wala siya masiran atong nga time. Pero kita mismo wata ka pangutana, wata ka pangumusta. When was the last time nga nihatag ta gift? Okasyon? Birthday? Daw be kung ang ato ang loved ones or ang imuhang gihigugma diha kay ang iyang love language ang pag-receive og gifts. Meaning ma-express lugar nato ang ato ang love, maka-feel lugar siya nga gilab nimo siya during Valentine's Day, during Christmas, birthday, anniversary. Higala importante kayo ni sa atong kinabuhi ang matag adlaw sa atong kinabuhi gihunsa nato pagpakita ang atong gugma sa atong isig ka tawo. Acts of service. Husband, when was the last time na mitabang ta sa mga buluhaton sa balay? Bisan siguro na lang pag-repair na lang pagpuli sa suga diha nga napunder or di ba kaha pagpanlimpo na lang baka sa CR or pagpilo na lang baka sa mga nilabhan na daan o di ba ka puros na lang ta reklamo ang atong maistorya. Mga anak, hindi was the last time nga mitabang ta sa balay. Mao ni nga mga pangutana karon nga atong-atong angay tubagon o pamalandungan. When was the last time nga gihag nimo imong mama papa? When was the last time nahag nimo ang imong igsuon? Dili ba ka 2 years ago, 10 years ago? O kais atong bata pa ka? Dapat every day. Igsuon, katong time nga hilak ko katubangan sa lungon sa akong papa. Ingon ko sayang. Dapat every day na ako gihag akong papa. Dapat nakaingon ko sa iya nga thank you pa. Thank you sa imuhang paghago para may mabuhi para ko maka-eskwela kay dili lali mapagpangita og kwarta diha sa dagat. Pero wala ko nahimo igsuon higala. Tama na lang ko sa pagbasol. Diha bitaw sa una, humaanha mo sa minteryo maigsuon. Daghang kayo gwapo nga mga mensahe diha imo mabasa sa lapida. To the best papa in the world. Pero sa akong una-una igsoon, kani unta ang naa sa lapida, na istorya baka ni sa hingtungdan atong buhi paning tawhana. Kung na istorya, i-congrats ta ka igsoon, higala. So, yung anak siya, brothers and sisters in Christ, no? So, mao ni ang pagpalig-on sa atong relasyon na kinahanglan natong tan-awon, susihon, nga di na to marag it's take for granted na lang ang mga tao nga atong kakakita matag adlaw kauban sa panimalay matag adlaw.
kung naa ni sa ato ang tagsa-tagsa ka pamilya, igsoon, makaingon ko nga maayo ang dagan sa atong pamilya, sa relasyon sa atong pamilya. Okay, so mo ni ang atong pamalandong karong gabi una, mga igsoon. I hope nga na-bless mo karong gabi una. I hope nga doon na mo'y natun-an. No? I-comment daw ninyo diha sa box, atong comment box, kung doon na ba mo'y natun-an. I hope nga ato ning magamit pagpalig-on sa atong relasyon sa matag usa sa atong pamilya. Okay, so akong basahon ang ako mga greetings diri sa akong mga kaigsuonan, no? Brother Romel of Shuma Anastasio, Happy Valentine's mga kapamalandong. Maying gabi da bro, thank you sa imong makanunayon nga pagsunod sa ato ang programa atong pamalandong karon, no? Arlina Lion Dangel, Happy Hearts Day to all pamalandong karon, no? Sis Mia from Lugait, no? Happy Valentine's Day, bro Alex and family. Happy Valentine's Day, Sis Mia. Maying gabi diha. Okay. Si Merlinda Castillo Lipasana, Happy Valentine's Day sa tanan tigpaminaw sa pamalandong. And Brother Alex Slim, yes, igsuon, salamat yung kaayo sa pagsunod, no, sa ato ang programa karong gabi una. Salamat kaayo sa makaanunayon nga pagsunod, no. Medyo nalit daw siya kay kuha ng signal. Okay. So, muna siya, brothers and sisters in Christ, no? Challenge ni, ano, actually, dili lang para sa inyo, para pod sa kuha. Muna ang challenge. Unsao nato pagpalig-on sa atong relasyon sa atong isig katawo, sa atong pamilya, sa atong higala. No? So, nga na siya, brothers and sisters in Christ, no? So, tawag man ni sa Ginoo sa tua, no? Sa relasyon. Dili man lang ni kuan, dili man lang ni sige taghisgot og relasyon nato para sa Ginoo, saong pagpalig-on sa atong relasyon sa Ginoo, kinahanglan po nato ang relasyon nato sa atong isig katawo, especially sa atong kapamilya. Now, kay ni akong gipili nga topic igsoon ni Gala tungod kay nining Valentine's Day, sahay manggod akong mabantayan nga diri na manggawas ang atong effort kung naatay okasyon. Pag wala okasyon, wala pod. So, di ba kamaayo, adlaw-adlaw na lang ang dunay okasyon para manggawas ang atong effort. Bitaw lang, ito mga igsoon, no? Di man kinahanglan ang okasyon perminti. Mag-Valentine's perminti para muhatag ka. Because every day is a new day nga gihatag sa Ginoo para mo love, para mo serve, para ipakita, ipadayag ang imong gugma. So every day is a chance po nga gihatag na makorek pod kung unsa man ang atong sayop sa nangaging mga adlaw, no? So nga na siya, brothers and sisters in Christ. Okay. So wala naman siguro tay dugang, no? Wala naman siguro yung mensahe pa diri kato mga kaigsuonan nako nga kung na-bless mo igsuon kapamilya, kapuso, kabarkada, kapamalandong, I hope nga ma-share ninyo ni nga video sa uban. I hope nga na-bless mo karong gabi una o pinagi ni maong blessing, no? Maka-bless pa ta sa ubang tao. Now, before napaday si Pau. Pau, happy Valentine's, si kapamalong, happy weekend. Hi, Pau. Thank you sa pagsunod kanunay sa ato ang kuan, sa ato ang pamalandong. O, okay, sa wife ni sa kumanghod, no? Happy Valentine's Day, everyone, and to all kapamalandong. Okay. Thank you, Ron, sa pagkuan, comment, pagsunod. Okay, so muna siya, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, muna ang ato ang pamalandong karong gabi una. O before ta sa atong pag-end, mag-ampo ta sa Ginoo, no? Ampo ta sa Ginoo nga i-bless ta niya padayon ang atong pamilya, atong paningkamot nga mulig-on ang matag relasyon. Okay. So atong atong andamon, atong kaugalingon, iampo po nato atong mga kaigsuonan nga may kaila diha nga nagsakit, nagbuluyahon, iampo nato. Ampo mo kuan po ko sa inyo ha, ato pong i-appeal sa pagampo si Brent Tata Takas-Takas, no? Okay, na sige bati karon o
sa tanan nga mga nagluya ato pong iampo. Okay, mga igsoon, atong ipahiluna atong kagalingon, atong pinagi sa atong pag-ampo, no? Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygo namong a Dios, langito namong amahan, way sinugdanag way kinutuban. Karong gabi una kami nagpasalamat sa imong giya, pasalamat sa imong mensahe kanamo. Apan Lord God, ang imong mensahe tabangi kami nga amo kining mapuy-an sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mutatak unta ni sa among hunahuna ug among kasing-kasing. Ginoo, nangamuyo ako kanimo, katong makaigsuon namo nga nagmuluyahon, nagmasakiton. No. Igsuon kung nakay nagbuluyahon masakiton diha nga mga kauban sa pamilya higala, pwede nimong i-mention diha karon, butang sa imong hunahuna. Lord, ilabi na si Brad Tata karon nga unta imotang ikapon yang balatian. Ampo po nako Lord si Sheila o si BBC bisag ako sa among nga gibati pod, no. Si Ayan Lord, no, diyan ayan sa Kopayo sa iyang gibati nga maayo na pud unta siya. Sa tanang mga nagmuluyahon, nagmasakiton, naa sa panimalay, naa sa sa hospital. Asa man sila karon Lord. Hikapa unta nimo lang ilang balatian. Landuga sila Lord. Nung gatuo mi Ginoo nga ikaw ang pinakagamahanan nga Dios, pinakamaayo nga doktor o Dios. Wala mi mahimo kung wala ka bisa pag-unsa ka imposible Ginoo apan kung mingon ka nga imo ming ayuhon mamaayo gayud kami Ginoo. Lord, himo ang instrumento kung unsa man nga mga tambal or medication ang among gihimo sa among sa among kaugalingon karon nga mahimong instrumento nimo Lord papadayag ang imong gahom ug gugma nga kanamo. Yan po namo Lord ang among mga frontliners ining panahon sa pandemya. Tagaan nimo sila kadasig strength of protection Lord God. Ang among mga leaders po Lord among isalig da sa imuha nga mo buhat sila sa anging buhaton. Kami po usab Lord God, yan po namo among tagsatag sa kapamilya Lord. Hinaot Lord nga mulambo, modasig ug magpuyong may malinawon uban sa imong gugma Ginoo. Magamit unta namo Lord ang mga love language nga among natun-an karon. Hinaut unta Lord nga magbungahon ang tanan na ang kadasig kalinaw ug pagtuo diha kanimo. Amahan, wala mi mahimo kung wala ka. Busa mo isalig nimo ang tanan kay kini among gipangayo, among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Jesucristo uban usab sa panabang sa among langit nung inahan si Mama Mary uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Brothers and sisters in Christ, kapamalandong, sa makausa, salamat kayo sa inyong suporta, no? Kita-kita na punta sa sunod Domingo pohon. Natapos na po ang lain nato nga episode sa atong pamalandong, no, sa February 14, 2021 ug kita-kits ta karong February 21, 2021 para sa lahi na po nato nga episode. Kini ang inyong igsuon, Brother Alex Lim, ingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Dalaygon ang Dios, no? Hallelujah. Praise the Lord. O brothers and sisters in Christ, hinaot nga ang panalangin sa Ginoo. Nag-awas-awas nga panalangin, manaa kanimo ug sa imong pamilya. God bless you, brothers and sisters in Christ.
we praise